Pancake. Yes, nakakairin sa tanan ako para sa among silingan. Sa among silingan, sa among sa akong hasyenda. Ano hasyenda di pa nag-iya. Ay mga yung kumot. Kuan ka ng kamugay. Ay magluto taron og kuan. Uy, ka magluto taron og manok nga tinola. Og sa tinola kinahanglan kay nato ang kamunggay. Yes, sumangay ko kamunggay mga guys. Mao na siya ako nang agaw, ha? Nakagwapo na nga agaw. Bigatin gaw. Tigay ra ta diha kamunggay gaw. Guys, inani diri sa mua guys. Mangayo ka pila ra kapaluan dili. Tibuok gyud nga punuan no. So mga guys, inani diri sa amua mga guys sa among asyenda di pa nag-iya. Inani mi mangayo og kamunggay. Dili lang kay pila ka palwa, pero ang tibuok gyud sanga sa kamunggay mga guys. Sa kamunggay mga guys. Yes. Ay, kay magtinula ta mga guys. Yay! Akong favorite. Love kay baga guys, oy. Sunod mga guys, inalang mo kayo kamunggay ha. Taas sa ganda. Ibuok sana mga guys. Dili lang palwa. Kamunggay mo diha, kamunggay. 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 Kamunggay mo diha. Nangay ko kamunggay gibalis buang. Dili oy, mangay ko kamunggay kay magluto ko.